Gipasiga na ang mga dekorasyon sa Pasko sa 115 anyos na nga City Hall sa Zamboanga City. Sayron tang dugang detalye sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa? Yes, Sara, ang pagpasiga sa Christmas display karong tuig sa Zamboanga City Hall gikahinaman sa mga Zamboangenyo human na undang og kapinduha ka tuig tungod sa pandemya. Nahugyaw ang mga Zamboangenyo sa pagpasiga sa mga mabulokon nga Christmas lights sa City Hall sa Zamboanga City. Ang City Hall sa Zamboanga, usa sa mga karaang landmark sa syudad nga ana-ana sa 115 katuig ang kadugayon niini. Gidekorasyonan kini og mga Christmas lights hasta ang mga giant Christmas trees. Ang maong selebrasyon gisugdan sa Christmas parade nga gisalmutan sa mga nagkalain-laing government offices suot ang mga klase-klaseng costumes. Gikahinaman kini sa Zamboangenyo ang selebrasyon sa Pasko human na undang og pipila ka tuig tungod sa pandemya. Alegre, kay bonito pa kay akabaya el pandemic, todo ya pwede man kuan unto. Oh, fantastic. I mean, it just brings the whole community together and it's just a really exciting, warm feeling. Ang tema karong tuiga mao ang Festival de Navidad, Celebración de la Familia, La Amistad y La Paz, o ang selebrasyon sa pamilya, panaghigalaay ug ang pagsaulog nga adunay kalinaw. Simbolo sab kini sa pagkabanhaw sa espiritu sa Pasko, karong anam-anam nang gibalik sa normal ang kinabuhi sa mga tawo. El Ciudad de Zamboanga tiene cuantas actividades para la celebración del Festival Navidad. Ejemplo, tiene kita el Christmas Village Competition. Ya tiene kita el Lantern Competition, Choral Competition, donde mga concursante di aton estaba na diferente parishes aquí na Ciudad de Zamboanga y también barangay y cuantos grupo que es cada noche. Imbita ko na diaton mga bibiyentes de Zamboanga para para manalegria kinadiaton 115-year-old City Hall. Gisiguro usab sa kapulisan ug Task Force Zamboanga ang seguridad uban ang puwersa sa force multipliers. Sa ating mga Zamboangueños, keep on celebrating, enjoying the Christmas season. Lahat po ay ating gagawin to make our celebration safe and secured. Sara, sa kasamtangan, nagmalaumon ang Zamboanga LGU nga mudagsa pagayod ang mga turista dinhi sa Zamboanga City. O gani mipasalig sila o giawhag nila ang mga katawhan nga mo partisipar sa mga gilatag nga mga aktibidades nga ipahigayon dinhi mismo sa City Hall ground sa mga umaabot nga adlaw. Sara. Alright, dagang salamat, Krisa Dapitan.